Naragsak nga aldaw ti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kumusta kayo manan? Sakbay ti part 7 compilation ti drama ama ng biyanang Hello Pai Kadakulide or Sulalansang ni Elma Rodrigo. Intay nga ruden tenggen ti part 7 compilation iti drama ama ng biyanang. Kastimaan ti surat ni Pagayam Inso. Dear manang biyanang, ilingad na kumay tinagan nga Inso. Dahito imbatulod ko surat kan ka, kat may papan ka ni bakit ko. Pasaray agrikyar kami, gapo kadagiti aso adingwan na. Jak paritan nga gaywan iti dingwan, ngam o aymat ngamin no daduma. Katap no nalawag ti amin, rogyakon ti agsalaysay. Kahit inlutom iti sidaan dagiti aso ta, lakay. Ay na, si daundan to, dagitay pagsiitan tan abakay. Anya ka mo tin, day talabagbagin mo ti pampanunuton mo't inso. Siit lang, ti pasidam ka dagiti aso ta. Ay nagloko kan, nan, inak man la ilutuan idan iti sidaan da. Ay, anyat ko man. Umay ka mga anak abakay. Ala, mangan kalatan, sumaruno aktaw, pakanagpay dagito'y aso ta. Ala, mangan kayo nuwan, agbusog kayo ang naimbag. Dahito'y disidaya. Ay, di mo ito aming tamat sida. Anyat sida nga. Ay nainsaw, uray sa anak nga agsida, basta agsida dagito'y dingun ta, ayos lang kanya. Ay na, jak amukan ka bakit? Dapat patag dagitang ason yung siga. Una ka ba'y amangan amay, sumarunudan tao. Ay na, mangang kakadilaang dita, di ka sumanauin sa... Ay! Di mo agawin ti kanan ni Biring. Lukas. Ay, unay kat da ito'y alukas. Ay, takanayon nala asurduan ni Biring. Surdo ka talaga, Lukas. Ay, apo. Ay, Jak amukan ka. Dapat patagan na kita asom ng tabagim. hello, Danila, anak ka. Nagsweldo ka? Wenanang, agpawitak inton bigat. Ay, naagyaman na ka na ka. Makagatangak mo't laangan iti kasapulan dagiti asap. Manan, di tamanan di papanan ti kwartayo, nanang. Ay na, baybay andak la ka di anak ko. Kasla anak kong dagiti asaw. Iso ana patigdauna yun kanya. Nasken amatari pato daan na imbag. Libanga kong dagiti asaw kanak ko. Ala, agchatak to nga rod na ipawit kong ti kwarta, nanang. Ay, wala na ka. Katagyam anak manana. Thank you. Lucas, day titi kabarbaro abadom. Koloriela. Ay na. Ket si kamot birang, day tumatibadom. Color pink. Ket si kamot pilar, day tuy nalabasit kan ka. Ket si kamot. Nay. Anyaman lagi ta ginatang mo. Bado na gito'y aso ka. Anya, asaw, badwam. Abay, tao dagitaan masapul abadwan. Ay nakasapulan na dagito'y nang runa itata medyo lumamin man ti tsimpunan. Ay, apo. Gastos la na itangal aramidaw. Gastos na. Kakaiso na nga dakwartak nga igatang ko kadagita. Ingatangan pa'y kumaiti sapatos daa, medyas, ken brief, kas ka na, pampantida. Ay kagumatang aktua. Abang titikas tayo, na, Ay, gumatang mo't ngagpaisaw. kasapulan da dagita no tsimputi lamin lakay. Patikit di ko maulas. Tapno mayat dito, rugda. Nay, ala, agar bisabag. Nay, huwag nga. Ay ala, kasanong ngay dagito'y asaw. Masaprian manin ti balaydan. Ingkaman abungan iti tulda lakay. Bakay, dumandang ka man dita.
inipit ng dito yung kaamatan. Jak makadandanan tanay matindagdag ito'y asaw. Ay, Ha? Ay, po, Diyos. Apa yan ngayong dagit nga asaw? Nakikaidadamutan dito yung kaamatan. malamin da ijeruar. Agsapri nga min itay, iso nga imunag da. Imunag na nga. Pinaunag mo hindi iso tamaw. Nyamod na itan. Ingka di tadatar no kayat mo. Reklamador ka mo. Awan mo't dakas na, no kaid data dagiti aso ta. Ay, agtal na ka. Awan dagas na At ang sapay ampas na ka. Ay, di mo sawanti kas na. Tainal daw adigdigos at dagitan. Oray inal daw amadigos na taga aso dalat tamay. Kay oray mo't sika Oray digos ka digos. Tagat tao ka mo lata. Unay kamatan, kas kalaag bagtit iti kas tangar aramidam. Aso, kay daam, no di ka kat, ay na. Inak man lang maturog, idasupan. Da kayo ka din ni Sir Alfonso. Dito yung aming timbagada balayo, sir. Wait, apay ka day. At dantay order yo, sir. Dito yo. Order ko nga. Diyak ka mo no anya ti in-order yo, sir. Oh, atoy. Ni. Nagan ko magagpaiso to'y nakasura dito. Ay sus, awan mo in-order ka. Apay nga nga. Ay, bayadam kit din dayta insaw. Order ta dayta. Ha? Order ta nga. Basta bayadam mo. Ala, yig mo daytan. Anya kabutan bakit? Usaram pa tinagan ko nga agorder ito kumpurbe. Ipagkadamot angaw mo na kanyak. Sakbay nga agorder ka. Ay, sapay nakangimina. Ay, nalakay di kan sumanao. At dala nga ron ditan. Para mutla ka dagiti taraken ta daytoy. Anya nga minda tayo. Dog food. Special a dog food. Ad-ad pumintas ti pamagidagiti aso ta. No pa kanantay ti kasta. Ay, abo. Paggastusan mo, ti amaw abakbagitan. Nagado nga inapoy nga ipakan ka lagi ti asaw. Ay na, di uray jak agsidan, basta mangan itinaimas dagiti dingwon ta. Sige tanay, aldawag, inak padigusan da Lucas, tapno mapreskwan da mag, kalpasan na, pakanak idan. Nay, anyat sirisirigam di ta kalendaryo bakit? Laglagi pa nga raw, no anya apit sa dayday. Jak mo malagi pa. Pizza tay? Anibersaryo ta? Ay na, apay nalipata mo. Adayo pa'y anibersaryo ta. Intun umay atawin pa'y. Nutimat kasangay ko, itaabulan. Dakon silibraran. Ay, amukaw! Dagayam dito'y likod ti kalendarya. Ay, insurat ko gayam dito'y ti pitsakan bulan. Anya day tayo? Ay, kasangay dagiti aso ta. Ay, Kat, anya ko may tanong kasangay dagitasaw. ay, kit. Ay, silibraran ta alakay. Anya? Olivia, di mo't nalaing ka nga glutaw. Di mo't nagbalin ka para luto iti may sa restaurant ijay ili iday. Wan na, apay aya. Tangdanan ka man nga gluto ijay balay. Kayat ma. Katuan Anya ti okasyon ijay aya, nana. Birthday, Olivia. Adag birthday. Hello, anak ko. Anya kukuam. Aglutluto ak, nanang. Agprit-prito ak. Apay aya. Isubo lagayam nga damang mga kaw. Nakawag kayo, mat. Ay, una na kaw, kwa nga main. Ay, kwarta ko maanak kaw. Ha? Ni, pangusaran nyo iti kwarta, nanang. Ay, kwa. Agkasangay nga min jay. Amo kun! Kasangay gayam ni tatang itabulan na niya. Dandanipay kat nalipata kun. Imbag tayong palagip yung. Ha?
O sige, siya akong tisagot, iti pa nagkasangay ni tatang. Ay, ikwa, anak ko. Sige, agipaw itak to iti kwarta, nanang. Ay na, thank you, anak ko. Thank you. Ay, Nay, apa ang nagado nga aso dito arubayan ba kay? ay, kat umay damo maki-birthday. Kanina? Pati aso, imbitado? Ay, yun alakay. Tada idasar ko at dog food no madamdama. Ay nasaan da apagan ano ti dog food da kita? Kasandan an erwam. Tultulang Ay tigat da. na, kayat da. Apay kumadi da kayat. Espesyal itang aldaw dagiti aso ta. Iso apasangwan tamot dagiti bisita da nga asaw. Iti espesyal at raon. Mala kakapsat. Mairwaron ti taraon. Mangantayon taon. Ngam di tay kumalipatan akan taan dagiti asok nga agkasangaywan. Aw, apay dagiti akawar, insaw. Binatang ko Pagkawar ko kadagiti asaw. Tanay, bawal ti bulos nga aso itan. Ay saan? Nagko na nga ikawar mo ida. Kaasida. Yag mo man dagiti akawar. Apa yan? Apa yung ilagaw mo dagita nga? Di ka lamasyan ka dagiti aso ta. Si kaman mo ti ikawar ko. No anyat mariklam. Kayat ma. Tasi ka ti ikawar ko. Insaw. Kayat ma. Anyat karibong-bungan dagiti tatraw dito. Masidiga man. Na. Ala, imbag ta nakita kayo, Tata Enzo. Ay na, nagijay bulos nga aso yo. Ada duwa nga ubi nga kinagat da, kat medyo na nagtisugat da. Anya! Ay, ala! Itareta yun ida iti ospital. Wan tata, napanda na gayab iti pangiluganan. Ay na! Day tumat nga bakit ko. Nagtangkin ti ulo na. Kunak nga ikawar na nagiti aso may. Ngam talaga natangkin ti ulo na. Ay, apaw! Magamu ka ng diskitar. Iti gasto sa medyo ospital. Baklay mami na magasto sa ospital. Na nakonfine dagiti kinagat dagiti aso ta. Basol mo na ito, oy! Napay abasol ko nga. Jakmat ida binaon amapan mangkagat kadagi jay. Di ka nagkalitigan! Basta makamu ka nga diskitar iti gastusan. Kat inkasublatan ti inadang agbantay di ospital. Anya? Alala! Anya pa nagkukuha, May! Ang grubot ka na! Wan, ay na. Gapo iti dayjay ang napasamak, nariknak ang napabot nga ti asawak. Kat iti saan na nagbayag, ininot ngayon lako na dagiti dingwan may. Ngam kaputa kasapulan mi ti aso iti balay may, nang taraken kami latang saan na nakasitisigod ti asawak. Takas lagagangay lang na dingwan ti trato na kadakuwada. Katita, sabsabong manan tinakaituunan ti atensyon na, kat isopayan ti pagsapulan na ita. Tapasaray aglako kadagiti mula na asabsabong. Kat tultulungak pa yan nga agmula, tay madon dagiti customer na. Halakastan, ti pagayam mo, Enzo. Nala, awawatam latan, no anya ti pagsman ta asawam. Uray tadamot gungguna na iti kasta nga raramidan na. Agaywan iti sabsabong sanan to ilakaw. Dada pa'y pagsapulan nan. Nala, pagyamanak ti panangibinglay mo iti kapadasam, pagayam Enzo. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Enzo. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Isurat ngayon tayo drama mananita, kat nagapo ka ni pagayam tayo naglingag itinagan a kunching. Kastimaan bisura at ni pagayam kunching.
Dear manang biyanang, namidwa ak anabalo. 25 titawan ko, edi mo na anabalo ak. Nakiasawa ak manan, ngam nabalo ak manan. Kat gapo iti dayta na pasama kitibiyag ko. Kasla mabuteng akon ang makiasawa. Rugyak nga rudan, ti agsalaysay. Kunting, my friend, nasurukan ang makatawan tinapalabas. Manipod na balo ka. Mabalin manan. Manjakon, nadidigra akon, my friend. Ha? Taapay man. Nagriga to pa'y tagladingit. Nagriga tagsangit, tauray lagkupiti barukong nagsangit ka. Anya kaya't mo asawan. Kakaiso na nga nakamubunakon. Nagriga to pa'y timabalo. Anya ang mabalo asasawam mo. Katuman mat, babaluan naksatan namin duwan nga nabaluak. Imposible Nairanra na la siguro mat Awan mat siding di tapagayusan tiluam. Wana nga madamat si ding iti ramay ko, iti tamudok. Anya kumamat nga iti pakainaigan day ta siding mo dita. Wana tano agsangit akat deto ti pagpunas ko iti luwak. Iso nga deto ti maayosan iti luwa. Anya! Awan, iso nga baybay amon data asawa. Inkali kong data kinilipat. Anya! Ay na friend, ubing ka pa'y. Manulat tawon mo. Nasurukla at rentam. Makiasawa ka pa'y. Nang runakit awan pa'y anak mo. Barang agsikog ka no makiasawa ka manun. Saanan? Di karkaron nga nasakit no masikugak nga panawan ta asawak. Kastoy kulangan. Ay, agtugtugawak man palang iti paradaan, takanak pa dato ice cream ko sa akto agawid. Takababain mat no mangmanghanak ay diyo nagtijip. Kababain ka nagiti pasayros. Marikas! Marikas yun dita! Agure ka. Marikas! Mabigbig ko na taglaklak ko iti barekas Marikas! Wan, amok data. Marikas, ate! Ha? Kunching! Sikamat! Kunching! Anya ka di jenagan mo? Nalipatak matan. Oo na yan. Kinusak ni Boying. Diyan ngay kabsat, tigayem mo iti kabangibang nga iling. Apay, nalipata mo, nagaramkin ka idi a pinaay mo. Ha? Ay, uwan gayam. Ngam kapilitan nga basta doon ka idi at ada nga ron asawak idi. Agpaiso ya. Anabalo ka kanumanen, Kunching. Ay, uwan nga rod. Ay na. At dangarod namnama ko na. Tabalasan ka manin, Kunching. Ha? Kunching, awan pa asawak. Iso baka mabalin nga ituloy ko man ang tagaram kan ka. Nabalo ka matan? Eh, kuwa. Kunching, aywan, papanam. Ay, agawid akon. Inibus ko lang di ice cream nga ginatang ko. Ay, itulog ka nga rodan nga gawid, Kunching. Itulog ka. Ay, sanan, kababain. Mataktak ti pa naglakom iti sinturon. Ay na, sana problema na ita, Kunching. Di ituloy ko taglako iti lugaryo, Kunching. Asino di ka na yun ang mga itulog kin ni Kunching, bakit? Yak ang mua. Di namat padanunan dito'y balay. Agpatpating gamo lang amin dita paraangan. Agar-aram nga ta. Wano, nobyo na. Jak ang mua. Damagam to jay anak ta. Tapno di ka agpugpug taw. Ay, Oo. Apay ang nagsinaay ka, Kunching. apay nga tanga kastoy. Apay, ada problema, Kunchita. Problema nga rod dato'y pusok. Kasla nga agayat manan. Talaga? Asino nga tay ayataw? Saan ko pa'y matkid nga totally love. Nga mag-araram. Oh, asino? Nibuyi nga aglaklak ko iti sinturon. Inal daw nga umay ija balay. Kunak nga man dya kung agayat ngam apay nga tangay nga kasla makilkiligak mat no makit-kitak.
Ket, anya pilat ko ngay. Aklo naman Nulakit di tabaro Wen baro mat kay di. Ay, kunaknuhan akon nga agayat ngam. Apay nga taaya nga adda pay lang amin agaram kanya. Ay na, napintas ka nga min, friend. Sige, aklo nam kit din. Basta nasingpal. Ay, madlaw mat kay di nga nasing patangam. Ish, hanak nga ta nga mabalo manan. Ay na, saan nga min aday tati panunutem Think positive, friend. Sige kit din. Aklo naman. No kasta. Nubyo mo, day dya alalaki, anak ko. Wen tatang. Kay, anyat salitaan niyo. Agkasar kayo ka din? Ha? No kasta. Okay lang kada kayo nung makiasawa akman ng tatang. Ay, uwan mayat kiti Tapno addan to kadkadwam inton bumakit ka. Nang rona kit awan anak mo. Bareng aganak kan, numakiasawa ka maling. Ay, kunaknuhan akon nga makiasawa ngam. Bigla mat nga dimtang dadya nga buwing. Agyaman akon, Jing. Imanugot ka na makikalay sa kanya. Kat agyaman akmat ata, kinayatnak nga uray baloak. Sapay ko matamaadaan ta nga dagos iti anak. Namindua akon nga nakiasawa nga mahanak nga nagsiksikob. Ipanamlama keng ka, Jing. No agpada talakid di anak salunat, sigurado amadan tadago si tak. Day taupat no limang anak. Mayatin, Jing. Ay na, di uray man may sawan no duwa lang, mabalinan. Te importante kat adda. Naimbag nga orasyon ni nang ustang. Merry customer, Conchita. Nay adamat kadwam. Boyfriend ko ni nang, ni Buying. Naimbang nga orasyon, Nana. Merry customer, alala, sumunod kayo anyat kayat yung ay naman. Diyos, wano ka pa. Saanan ni nang? Umay may lang ibaga kada kayo nga. May sa kayon to nga ni nang nagkasar kami kanibuying. No kasta, makiasawa ka manan, kuncheng. Uwan nga ron ni nang. Di pa'y may katlon ni tagundaway nga nakan kay ti kasar. Hindi mo na nakiasawa ka, inaladak ka ni nang. Hindi may kadwa, inaladak manan. Sa itaalan, dakmanan. Katuan awan mo't dakas na ni nang. Wan mo't kit niya, agad ka ano nga ron ti kasaryaw. Ento nung mga bulanan ni nang. Sige. Ang masino nga iti partner mo kanya. Di mo kuna ni Bartolo manag. Kat isumat nga talaga ti kanayon nga partner yun ni nang. Ay, iso katamot to na. Makauma madaya partner. Mabaybay agamag na. Matuukan aknukas dyan agmarsa kamay. Nakabaybay agamag na. Daytay may medyo nasalsalagi sagbasit ti partner mo kanya, kuncheng. Saan na tayo agkukurot? Mabalay! Apay ngay, pinatuurog mo iti silid mo ni Buying anak ka. Nekat man ano aya? Agnobyo kami nga rudan. Wun ngamdi kay pa'y nagkasar. Urayin nyo kumapay amalpas ti kalay sakay to agkaigda. Ay na, haanan nga uso day tatadta nga panawan nanang. Adan to pahan nga agnobyo kat agkaidada. Nagidya agnobyon to lakit din. Ha? Agkumari ka na agkumparen to pa kat agkaida. Da kami to lakit din nga agboyfriend. Nangalalaam mo't kadagita adamag, Conchita. Ado ti mabuybuyak nga turis-turis nga kastan. Handa nga agnobyo nga magkakaidada. Iso nga bebe anda kami kadi. Uray ta mabitan ti kasarme kani Buying. Buying, darling. Agsapan, bumangon kanta, mangantayon. Bakit? Maulaw ka bumangon. Ni, apay ang ay? Diyan ka mo, Jing. Pagkakapsutak. Ni, apay ang ay? Ay sus, anya datan ngay? Apay, adaya sigud nga sakit mo. Diyan ka mo. Diyan ka mo kami magpatpacheck up. Labayagan dahil ito yung parinik. Agulaw sa entong kan. Agkapsutak na tanadyak mawatan. Ay sus, apayan ngay? Malamin akong Jing.
Doble man di oras ko. Awan, mabit lang arod. Ay, ala, nagbara ka matgayam. Una ron. Ang guri-gurak sa manan. Apay nga. Kanayon kayang agurigur? Owen. Nagsarda nga di manuabulan. Sa ita. Adaman matan. Ay sus, agpa-check up ka nga rod ah. Saanan. Gagangay na guri-gur da ito eh. Aging bagak tumatala ang bagat. Pakanem atap na pumigsa. Hanamat nga rod kaya timangan. Natamnay kanuti panagraman natatang. Pilitem ure basilaang. Maumaak nga mang pilit. Aguray man pa ti kasar tatang. Ha? Abay? Agsakit mata ni Buying. Ay na. Naimbagan tun ano ka saryaw? Ay, basta aguray pa'y. I-extend me pa'y lang. Paliwak man pa'y ti salon at na. Anya? Ipa-check up ko man pa'y. Tabaka dakit ni nadagsan nga sakit na. Nalakaya man ng timabalo. Ha? Nalakaya ti masakitan manan. Ti maibra ti manan. Mabaliwan man ng tapil hiduk. Agbaliw-baliw tapil hiduk ngam ibat-bat ti dakmat. Useless. Gagangay la siguro at rangkaso na di anak ko. Ay, nariga ti mang namnama tatang. Isungaguray man pa data kasar-kasar. Kahit, anya ti ko na ti doktor anak ko. Kumusta ti check up ni Buyang? Ay, anda ka no ba to di aparo na? Anya? Kat masapul nga opera anda. Iso nga na-confine. I-cancel konti kasarme, nanang. Tapay mat. Baka kit di ang komplikasyon di sakit na nga eh. No nga iso ti ipatay na. Nalakaya ti mabalo. Anya? Manjakon. Mawatan nyo mat siguro ti kaya tunga sa uwan, nanang. Wan, maawatan ka anak ko. Di mo kaya't ti masakitan manen. Ti mapanawan ako nam. Ngamapay, masiguradong nga raw amatay adagos ni Buyang. Kan kasanungay matirik na no sinaam. Sigurado ang masaktan day chay. Ta simpray, inayat na kamutin. An-anwam data ayat-ayat no iba tinakanto matlaang. Iso nga hanan data kasar-kasar. Kaya, asino nga timang bantay kinibuyang iji ospital no kunam ama opera? Kat ninanang na ah. Di mo mapanbantayan? Inaktulangan ikaniti prutas na. Kahit kaano nga iti kasaryaw, ta na-extend matan. Saanan? Oray tayong post ko ni Facebook. Imbagak nga cancelled. Anya? Baka hanga day jay lang ti sakit ni Buying ngay. Mabutang nga. Nariga ti mabalumanan. Ha? Kumusta ka, baraw? Dito nakapsutak, mana. Sana balay, tanalpasan ti operasyon mo, baraw. Oon matid Kahit ni Konjing, talaga ka ding awanan plano nang umaymang sarungkar kanya. Ay na, di mo namnamaan day ta. Lipate mong ti anak ko. Anyat kaya ti asawan? Ay, saan na ka nakayat ti anak ko? Anya, apay kaya akla at ti panangikulasay na kanya, nana. Magsakit tinaramid na. Pangaasiyo, kaya't ko makasarita ni Konjing. Sigay, taibagak, taumay ditaw. Imayak tap no nalawag ti saritaan. Kantap no formal ti panagsinatan Buying. Apay nga, sinaan na kon Konjing. Ay, ayatan ka. Di na ko masinaan. Awanan ti panagayat ko kanyam. Iso nga sorry. Kanahan mo man nga ipilit ti bagim kanyak. Tawanan ti pasat mo ito'y pusok. Agbreaktan panunutamlatan nga walang forever. Tapnohan ka na nga masakitan niya. Konjing. Naggapuam Konjing. Kun apay akas la, aglaladot ka. Manual dawan akas tatimadmadlaw ko ken ka. Ay, naggapo aki je doktor tatang.
Ay na, masikugak matgayam. Ni buying ti ama dato si Kuko. Anya! Talo bulan matgayaman ti si Kuko. Kunak no na dili aklaang nga masikugak matgayaman. Ay, ni buying ti ama na. Anya! Higit, kasanungay. Sininaamot na ni Boyeng. Ay, kapilitan na nga makisinublia na kanya na. Anya? Kiruan na. Ay, apaw. Naimbagan mo't siguro na jayan. Tatalumutin abulan tinapalabas manipod na opera. Uwan nga rod iso nga mapanak ije balay da tatang. Ha? Anyat masapul yu manang? Naimbag nga oras mo ading. Kabsat mo ni Buying. Ada ni manong mo. Ay, saan ko kabsat ni Buying manang? Ay, sorry. Kunak no kabsat mo. Ada ni Buying. Ay, ada manang. Iso ka diti kagaram? Uwan ko mga rod, ading. Ay, mabitla nga rod tayo bak, ha? Buying! Sweetheart! Ada bisitam! Ha? Sweetheart ko na. Adel sa balingan ubyan ni Buying. Ay, apay ngay. Oh. Kunsing, siga na gayam. Unaklano asino ti imbaga dya asawa ka sa ngayilik. Asawam da dyan nga, babae. Wen kunsing, talkalpas di galay sa amin, idi na minsan akalman. Anya, apay ngay nga nang asawa kan, Buying. Apay ngay, kasano ak ngayan? Ha? Nay, di mo't inkulasay na kon. Sininaan na kon. Imbasura nak akaslawan ang yaman na. Tamabuteng kakanugayam amabalo man din. Tati amom, ipatay ko ti sakit ko. Ngam saan? Naimbaga na kong kunjing. Sa itata naimbaga na kong, kundi sangit ka umay ditoy. Buying, masikugak. Kasi kati ama da ito si Kuko. Anya? Ay gat suportarak ati si kug mo kunjing. Jak pagtalikodan ti responsibilidad ko itanak ko. Ngam lading ita. Taawanin lugar mo dito'y busok. Taaddan sa bali nga ayatat. Kat nagkasal kami pa yan. So lading ita ka, kunteng. Ngam naladawon ti amin. Sorry. Buying! Kayat ko nga ilaban ti karbanga kas ex ni Buying. Ngam awan naramidak ta nagkasardamet gayaman iti asawa na. Engka rin namat kit di adi na baybayan, ti pagrebengan na iti sikog ko, katapaman na nakapasngayak, tinakderan na ti Karina. Nga oray adamat tan anak da iti asawa na. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Narigat ti mabalok kinunkunak. Ngam narigrigat man met gayaman ti kasi ti sasaadag kita. Tanaganakak nga awan kabinadang ko amang padakkel iti anak ko. Ay ayag lao na iti bagik, gapoy ti kastoyan nagbanagak, ngam bayat ti panaglabas tel daw, ininot mutla na kay liwliwagak. Alakastan, ti pagayam mo, kunching. Ala, pagayam kunching, talaga akasta ti biyag. Saan nga iti amin nagundaway kat pasiga kinaragsak ti mapasaran tayo dito'y lubong. Adalat tatay liday adumtag, gapu kadagitag duduma panubo kapag labasan ti tunggal maysa. Kat pagyamanam kit di tadadim nga bendisyon kan ka, nga iso ti anak mo. Adakad kadwam, kan kabinadang munto itirigat, kan ginawa. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam kunching. Dito'y darama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose parity script ni Jenna Almoite. Diyos tagngina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan!
Hello, papagayam! Naimbag nga orasyo, kumusta kayo manan? Naimbag hagsapa aldaw kan rabii, iti tunggal maysa. Siyak manan ti pagayam yo ni manang yaabyanang, amang kabkablaaw kada kayo, iti naragsak nga ingkay panagbuy-buya, kan panagdengdeng nga gitaa kanito. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Isurat ngayon tayo drama itakit manipod kinipagayam tayo naglingad, itinagan abulog. Kastiman ti surat ni pagayam bulog. Dear manang biyanang, adday di ka rubame ngayon tayo lingad, itinagan abentong. Kanayon nak ngay libre, kat nukas jay ang mabartekak, jakon amo tilubong ko. Maulaw akon, kan iturog kon. Nagbalin kami nga rod, ang nasingad naggayam. Rugyak nga rodan, ti ang salaysay. Nagalako kan sa kano itilaya. Sinako kano alaya di inla kong bulog. Unta ta, nakachambang iti presyo ti laya ita. Ay, mayak ang aron. Ay, way. Awisin ka man. Ta intaagsat. Ha? Manayin? Si kala ka na yun ang mga awis kanyak tata. Kababain na na. Ay, awan problema. Kas kalasab sa bali mo ibarok. Agbarbar ka datang araw. Kayat ka kami nakadwa. Tanasingpoy ka. Alang araw. Ngamsak mo tagilibre ta ha. Ta adamot tayo naglakwa kadilaya. Sanay! Siya kong! Mangitugot ka latay, ti pakit manim siyak na gastos, okay? O sige nga ro, tata. Makamu ka. Ni, papanamanan bulog. Ing ka man nagpalpaliwa bagay. Mapang ka man nagbartekan. Ilibrinak ni Tata Bintong bagay. Kunam nga ilibre na ka. Apay nga ron ngayon nalam ta kwartam nga eh. Una, tapno, adamot pakit manik bagay. Alamom, ang mga no, makadala po sakit ti isang alaba kamatis. Anyat pagbayad ko nga. Ay, di mo alaan amin ti kwartam Wala. Uy. Natol. Idulin mo to duma. Wala tay gatang ta iti semento kanyero. Kuna mapatarimaan ta ti kulungan ti baboy ta. Uy, bakit? Mala. Idulin mo dahita. Basit la ti balo na makwarta. Inton margreg mo. Saan? Nakasipti dito yung bulsak bagay. Unay ko danag mo na yan. Sige, mabana ko na. Urahin na ko ni Tata Bintong. Ang kudro man, di pa nagkita Tata. Nabarte ka kon. Ay, saan pa'y? Kapay lampay na ita, bulog. Oh, agto'y pa tiyarak. Inume mong dita. Tata, maulaw ka talaga na. Wala na. Diyak kabalanin, Tata. Idumog ko man pailang dito. Nala, iturog mo pailang araw, bro. Kabantayan ka. Anay ko, masakit yung ulo ka. Anay ko. Nasayatan na kariing kan bulog. Nakaawid ako. Nabarbartag kasi mang pati di rabi eh. Inyawid na ka ni Tata Bintong. Di mo malagip. Kastaya. Ay na. Sayata talaga tayo dyan, Tata Bentong. Di na binaybayan ti kadwana. Dayta ngamin ka, tano nabartag kan, di mo amo tilubong mo. Sana maliabak ta sanak mo nga gwalwala. Sanak mo nga gisiskandalo. Iturog ko lang mag. Mayad kindi ata, iturog ko. Agtal na ako no kasya na bartagak bagay. Kasanon, nawan ni Tata Bentong anang yawid kan ka. Naturog ka man siguro di kalsadan. Isang aro dadakil ti utang ko na imbaga nakam kini Tata Bentong bagay. Dakil ti may tultulong na kanya. Nan, mangtid ka man nga ro iti kwarta tay nakmakitsenda. Diyak kaya takisay ang tintad mga kwarta tay gatang tay tiyero day jay. Mabila nga ro. Ne, apay ngay. Ayan ti kurta kay.
Awan mo tindi itiwalit ko. Inalam? Anya, ayagdal na ka man. Awanin nalalak. Ahom, inalam. Si ka maglatikab ka balay ko. Sino kumangay ti sa bali ang mga ala? No sana si ka? Ayagdal na ka man. Pagbalinan nakpay kang agtatakawan. Aho, amam ka nan say. Si ka matlati mang kap-kap iti bulsakit. Sipon nagdin nata, kastander aramidam. Nita, ipilit na. Idi day taa, ngamsan itan. Aklunak, mapilitan na kamangkaw ti tibulsam ide. Tay dirit sumut ngamin iti arak ti sweldom. Isublim ti kwartak. Nita, awang nga rin nalalak. Awan! Sino kumangay tinangalan no saan asika? Isublim gid din. Sino kumapay ti sa bali ang nangalangay no saan ati asawang baraw? Isumay la ti kabalay mo. Kasta nga rod mo ti kunak, tata. Iso masuro na kidya sawa. Ipabarangay kung saan. Ha? Anya, ay saan mo kababain mo ano aramidam ti kasta. Ha? Asawam? Ipabarangay mo. Kababain mo, barok si gamay. Tata, agruam nga mino, nitikas dyan aramid na. Masuro na ko na talaga. Ay kay, barok, damag ko nga agsugsugal sa kano, nansay. Ha? Idi saan itan Naikat na mo tunday ta abisyo na. Oh, nga ta. Ay, di mula mo barok. Abang ano, iliblibas na ti mapanagsugsugal. Ha? Adda ngamin nakadamaga kay. Kasta ya. Iso adakal ti pamatik ani ansing tinangala iti kwartam. Insugal na siguraw. Makpakto lang. Makita na. Ay, ala. Pay amon. Di kayo unay agpungpungto. Umay kakit di barok. Taing halo-halo. At dala ko na dito store. Ilibre ka man. Ha? Ay na, kababayin sa tatabintong. Siga ka na yun, di mangilibre ka niyak. Alaki din. Ag-best friend ka lang. Nuwan niya si kanag. Kanamat Nay, anseng. Siga magayam. Ay katsumra ka, anak ka. Agyaman ak nanang. Dituyak man na maturog. Ha? Apay anak kami suot ka. Di asawak nga. Pagbalinan na kang agtatakawan. Na, apay manan ay ha. Basta damapukaw ak kwarta na. Siyak ti pabasulan na. Agtatakaw ti pagkitkitaan na kada tao. Ang awan inalalam ay anak ka. Awamat! Unay kayo matan. Kung ano siyak ti kampiyan nyo. Kasta pa ti sa uyo mo't nanang. Ay na anak ka, agdamdamag aklaang maut. Awamatin na lalak. No ide, aklunak. Alalak ti kwarta nila kay ko'y tipitaka na. Ngamita sana, nagbalbaliw akon kung naklangarudan. Kahit nakapukawan na aya iti kwarta na. Diyan mo Arartumat ngamin. No nabartak di na namo tararamidan na. Naragrag na siguro kadyak ti papasulan na. Masuronak. Pintas tarilom abaraw. Aywan tata. Intad tayo kasing ko hawayano dahi ito'y arilo. Nay, istisay nga ron. Ano kasta? Aywan tata. Pilpilitin idin ni bakit ko nga ilako may kano. Ta igadang may itibaboy at tarakinin may. Sana nga imanugot. Ay sos. Kita taamangan nulibasan na. Kat ilako na baraw. Ay, saan tata? Di na maala da ito Manok, at ginatang ko nga arak ni Digalman. Inta uminom. Inumun talay dyan. Ha? Ayan na. At da ijabalay, siyempre. Intag siya ti ijabalay. Agluto ak itinaimas na apulutan ta. O sige tata. Mapantaman nga rod. Manok. Da ito'y pati shot mo. Nabartag akong, tata. Magturog akong. Kurang pa iti inunom mo, baraw. Dahito pa maudin atong dak mo rito. Sige, malayan. Nan.
Sige, iturog mo ba ta, itulod ka no madamdaman, ije balayaw. Ubang kanton ayaway. Nasayaat mo ta nakaringkan. Nabarbartag ka manan na si Mang Puti di rabe eh. Inubban na ka manan nga inyawit ni Tata Bentong. Sana bali, kana singput di barkatak. Kanayon na kayawit, tunggal mabarte ka, bakit? Ang ngamayan Jerilom ngay. Ah, Itay pa yan nadlaw ko. Ngam di ka kaya taringan, tagungot ka manan. Ayan Terilom. ne, kitnod dalay di kalman na. Ay, di ka man aging dadama ganseng. Inalam tirilo ka niya. Nita, pabasulan nakmanan. Sino pa'y kumat ni mga halan, usalan siya? Siya madlati ka balay ko. Alangan mat ade pusa wano ipers ni mga halay tirilo. Amok aging dadamag ka lang. Ngum kinapudno na, sika tinangalay tirilo. Ay, awan nalalak. Ay sos, amo ka nanseng. Kitno pilitin nak amang ila ko iti-itirilo. Ngamjak imanugaw. Alan, iruwar mo tirilo. Pumutan ka man. Awan nga ron nalalak. Iruwar mo kitin. Anya tirwar ko ngay, awang nga ron. Napanam nga minayay, derabe eh. Amang ano naragrig mo? Sika tinangalan seng. Iruwar mo. Pungutan ka talaga ne. May isa. Pagbalinan nakmanan nga agtatakawan. Wa! Awan nalalak, awan. Ay, apo. Adda, di ka naging dito. Adda puli yung agtatakawan seng. Idararmon ka. Saan da ka akayat day di inang kintatang ko. Taadda puli yung agtatakaw. Di kapsat mo. Nabalot iti, ito nagtakaw. Di kasinsin mo. Nagtakaw iti baka. Kani amang mo. Nagtakaw iti 5 aburyas iti. Kani angkel mo pa agayam. Nagtakaw iti kaldeng. Ay na, nabayagan na kita. Kundi nakmaniramraman, pasaan nakakasta. Aho, agtal na ka man, anseng. Iruwar mo kiteng. Darasam! Ay, si kabutawg. Adda di asawam ije balay. Agsangsangay. Pinabasol mo ka no anangala itirilaw. Asino pa'y kumati mga langay? Isumot la ti kabalay ko. Awan ka no tinalala na. Amangan no narigrig mo. Ay, sana basta maraglag da dyan. Inala na ansing da dyan, nanang. Saan ka nun nga agawid ditaw? Tanasakit tinakam na. Saan lang nga? May matkid di Tablawanin ti mapukaw ka niya. Agasam, ta pinagsaruno na at tinakaw ti kwarta kinrilok. Anya! Oh, Tata Bintong, nakaumay ka man. Wayne, adda imit ko nga arak. Imported da ito, bro. Wow! Itala makakita kiti kasta klase tara ka. Alala, sumre ka tata. Bro, kahit ko nga rod, ngay paramankin ka na ito. Intag kay amok abalik bayan da ito. Kan adda intik out ko apulutan ta. Mayat tata. O sige, agsata nga raw. Apag iso, nalpasan ti trabaho kay talon. Ay, wan, bro. Ay, wan. Damag ko naglako kayo kano iti aba. Wan tata, abakan kamuti. Kantay mula ka paraya. Naapit kon, tata. Wow! Mayat nga raw, bro. Ay, sige. Agsat ta. Pakanoy kung dagiti manok ko. Naladawa ka na kari. Tanang, uburak mo kamay. Apay ngay. Awan mo itong lagi tayo impupok ko ang manok dito. Lagi tayo tiksa sa manok ko. Awan mo dito eh. Ay, sos. Ayan dan ngay. Krrrr! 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 Ayan yun ngay ang manok. Naglokong dahi diyang ansing. Awan lang arudin dito yung balay. Takawan na lang. Agalwad dahi diyang bakit ko. Agorega. Pati, ayan tayo pitaka ko. Awan mo dito yung bulsak. Diyak mo, ikatan dito yung bulsak, pitaka. Ay. Salba. Wala dyan gaya. Matinag ko siguro. Dito nagidda ka suba.
Ha? Awan mo ti kwartak dito yan. Ay, sus. Ayan na nga eh. Ay na. Makapasurol at talaga na dyan ang sing. May nga tayo di nabarte ka. Paiman. Umayan, mabit lang! Isublim tinala makorta kan sing. Kandagi tayo teksa sa manok ko. Isublim. Nangilakwam. Nay, unay ka matan! Awanak lang aro di Jibalayan, umay nakpala papasulan ditoy! Amok. Imay kay di nabarte ka. Alan. Isublim ti tinakaw mo. Unay ka matan! Kaano ya, sardang anak! Awan mo kiti bagbagam! Kasya na kumamat Sardangan na ko napapabasulan! Masi ka kumamat kanyak! Di nakartistaan. Iruan mo kiteng. Pungutin ka na eh. Anyaya darami, dagtam na mamati ka kanyak! Kasya nagmad nga asawa ma! Ay nabutaw, saan abasta pabasulam latan ti asawam? Tadi namot inaramay. Nalang, di mo isakit na jay. Apay ayaan ni ansing ti atapom akanayaw. Apay adi mo atapon dagiti kakuy-kuyog mo nga agin inom iti ara. Ha? Denggam da ito ibagak asi kabutaw. Tapno agbalin mo't affair iti asawam. Kastaw iti ramidam. Anya, nanang. Aw, ito iti shot mo, barok. Dak kaya din tikas tang arak. Tata, gimatang iti sa baling nga inumag. Ha? Eh, itaman pa nga ilasin mo ti inuman baraw. Unta ta, takas to iti kahit kung nga inuman. O sige, itunggak kong dito ha. Tung pahalag timba ni nanang. Kampay di, aging babarte ka. Ngam di na mo adanom ting kargak diti buting agam ko. Aging babarte ka ko. Ay, Panok, isa ta ba yan? Di mo pa naibos ti arak. Aging inumag matata. Ay, Panok. Nabardag ka sa batang nga basaw. Iturog mo pa gano'n. Ha? Sige, kasa, iturog mo pa eh. Teka. Ar-ari kapon nan, tiwalit ko. Inuksot nan iti bulsa. Aging kikida maklata. Kita, hinala ng tikwarta ka. Sa paggalakay. Ni, nagturong iya kusina. Paliiwag lata. Ti awan bain. Isugayam ti mga ala iti kwarta. Badyasan, binaklay nan ti LPG. Gantay kakay suna pagasme. Hoy! Tatabintong! Nakariing ka gaya ba? Ha! Awanan kay ti bain! Pagnugayan ti atap ni nanang, sikat agtatakaw. Tapna ma'am, naging babartagak lang. Ha? Eh, kwa barok di. Awanan kay ti bain! Salbag ka lakay, laklakayan ka, idarong ka. Ay, saan ang barok? Hindi nakita kong barok. Pakawin ako ba? Wan. Sige, isublik amin lang nagitinalak. Isublik amin lang barok. Bakit? Ansay? Nalpasan titong tungan niya barangay. Nagkarinita ta bentong. Ngay subli na amin na tinakaw na kanya. Kat, anya ita? Bakit? Agawit ka niya baray Manjak! Alamat na. Usuri ka din bakit? Pakawanan na ko ma. Saan na maulit ay chay? Saan ka na papasulan bakit? Natrumakan kan. Isa manjakon. Agsinatan. Saan bakit?
Ay, ayatin ka bakit? Love na love ka. Pangasim ka di Di naksinan. Sulnitok tinagbasulakin ka bakit? Basta agawit ka lang. Uray to sa anak. Sa gamit ang trabaho para kin ka. Saktag lamang. Agdalos. Agluto ka namin rin. Basta mapakawanak lagad di bakit? Please. Dua a Domingo nga inayayok ti asawak tapno mapakawanak manang biyanang. Katagyamanak, tanalukoy kumatlaan nga nagawid ije balay may. Napukaw namin pinsan ti panagtalag ko kanni Tata Bentong agayem ko. Takunak no nasingpet, manang gundaway matgayam. Alakastan, tuy pagayam mo, bulog. Nagasat ka at napakawan na kapay ni bakit mo, pagayam bulog. Tano sa balila nga ka, ditam, kunadakan ka Agasam mga minday ta, mismo nga asawam, pagbalinam nga tatakaw. Mas isakit mo pa yan tay ka inumam, ngam dya asawam. Iso ano maminsan, bulog, saan nagaputan na singpet, may sataw kan ka, kat bastag talag kalatan. Ngamin adon, dagiti managin kukuna at tao ita. Agin si singpet da, agin paparabor da, gayam, adda nangisita plano da. Ala, pagadalam da ita. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam bulog. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose para iti script kaniti direksyon ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagngina, kada kayo. Amin. Manang Biyana! Hello! Naimbagmanan nga oras yo! Tisurat ngayon tayo drama kaniba sa itakat manipod kanipagayam tayo naglingad itinagan a bunjeng. Kastiman tisurat ni pagayam bunjeng. Dear manang biyanang, ilingad na kuma itinagan a bunjeng. Adaan iti asawa kan talong anak. Kaya't kumatapay drama ti kapadasak. Sakbayan ng asawaak, adon dagiti nagbalin anubyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Ay na, nasayate may kadito store, Bonjing. Agilibri ka man mat. Kakaiso na ngay may kadito, oy. Sika at agilibre man yan. Ta pumimpintas ka. Di ka mamut. Sigud mo na pintasak mo. Huwag magindi Ang kimarong raw. Sayang ka niya. Saan adata tinagkagasa? Kinapuyan nak ngamin, Bonjing. Siga, ngamin. Pinanawan na. Agilibri ka kidin. Sige. May sa labis kwit. Yan may sa adyos. Ti kabaila nga ilibre. Ay, kat. Respitar ka. Ano dahi ti kabaalam nga ilibre para kanya? Ay, Wayne. Umay kantuman ni Jabalan. Ta umay ka agdalos. Tangdanan ka. Ay, kawa na. Kaano ya? Siga, kaano ti wayam? O sige, umayakin tun bigat, Bonjing. Nagkapam, Hindi, store ba kayo? Napanak yung matang itasin. para asin lang ang agatangam. Nagbayag ka. Asino manan ti kinasarsaritam iti istor. Dagijay manan chicks mo. Ulay lakit. Di na ito asawak ta. Agimon man Saan ka di akasta? Tadyak ka ba ilan? Di manghisukat king ka. Sika lang ti love ko. Mari, bakit? Kasta kakit niya. Kay kayat nakapag-imunan. Saan mo? Sika iti mo. Sapay ti madi. Dagitay ex-girlfriend mo ti kanayon akagangantin mo. Sinalbag kakit niya. Ay na, ex ko dagi dayon. Ex. Nalpasan ti amin kada kanay. Pas is pas. Imposible nga awan panagayat mo kadagijay nga ex mo. Awang nga ro din. Sika lang ti love ko kuna kamay. Promise. Saradangam ti kasta nga ramid mo ba dyan? Di nakapagpungtutan. Tama nga noan niya ti maramid ko.
Bunjang, anak ka. Apa anak kami suot di asawam. Nagapa kayo manan. Jak amo dita nga asawa. Simroman ti kinalaingnan nga gimo. Apay, adda chicks mo aya. Awan may. Manipod ng asawa. Inidya akong ti babae. Tanapudno kita asawa. Apay nga rod nga agimaw, nawan pagimunan na. Pagimunan na dagitat. Ex ko Awan mo't madingar aramay dag. Makisarsarita ak madla kadakwada. Abay, dakas na makisarita iti ex. Ay naanak ka, noan niya ti saan akayat ti asawam. Di mor arami dun. Tapno maliklikan ti saan nyo apag kinaawatan. Ay na, ulitag nanang. Awan madingar aramidag. No agchichiksak, wain. At akarbangan na agimon. Mawan mo't madingar aramidag. Nadalos ti konsensyak nanang. Pas is pas, kunadang raw. Bunjeng, aping nga ni mayang dito'y balay. Tangda na agdalos dito'y balay bakay. Anya, imbaga kaya amanang dan ka iti agdalos dito'y balay. Masyanak nga rugin ka bakay. Tani, awirin pa'y dagita duwang anak ta. Diyak kaya ta mabanok ka. Anya, Kaasi kang amin bakay. kan nagado ang mabalin nga ayabam nga agdalos. Ni pa'y mayang nga ex mo. Ay na, Mare. Di ka kadi agim imon. Tanabayagan nga awan kami. Linipat menti amin kada kami. Napalabasin day di. Pas is pas. Jakpat yan day ta. Pas ispas nga. Ipaspas kun to pa'y tiwalis di tarupang. Saya, saan ka di akas na bakit ko? Nyalaki. Papanawam day di babae. No di mo kayat nga agapat ha. Ay na, awan mo tirumbang nga pagapanta. Awan mo't madingar aramay na. Di ka agyaman ta adda katulungan magtrabaho dito yung palabakay. Di ka kadi agkaskas tawan. Nay, anyat sang itam ngay may dito'y balay, maray. Dito'y kami ang mangal daw nanang. Anyat si Daya. Dinengde nga nasagpawan itinatuno ang bangos. Sige, makipangan kami kadagiti apo ko yun nanang. Anyat sang itam maya. Di manugang yun ha. Nanangdan iti agdalo si Balay. Adi nempakpakada kanya. Hindi ka katagyaman. Tadamang tulong kan kang aglaba. Wala ang JX natin na yaban ng aglaba. Asinumat nga iti sana masuron. Ay na, ex na mutun. Nabayagan na nagsinada. Tikit di ko nayo. At dapay lalimod arik na day titunggal may sa. At dapay katatap ka nga mga niso dapay lang aging gayta. Ay na, atap mo lang dayta. Awan pamanagnag mo anak ko. Saan pa'y lang nga umdas a pamanak na kaya tararamidan ni Bunjing nanang? Kanayon na kagingin ng tildagi JX na. Kan inayaban na ni Jay Balay. Ay, katinayaban na atap no makatulong kan ka. Di ka katagyaman, ta makisayan ti trabaho. San ka unay amarigatan anak ko? Basta, masurunak nanang. Naimbag nga oras mo, Maray. Ha? Apay, anyat masapul mo, Jonah. Nag-text ni Bunjing. Umay ko kano serbisan. Ha? Servisan nga. Agpa-body massage kano. Anya, ay saan? Anya aga po ang masayam ti asawak. Naglaing kan? Ha? Ne. Kastoy ti trabaho iji salon, Maray. Ag-body massage kan beautician. Kan kunana pa'y apukisak kano. Ay saan? Jak kayat apo kisam ti asawak. Tapaatid dugak jay buok na. Ha? Kat jay kukunangay. Kunana mat nga agpakuko. Ay sakton ti mangkukukan ko na. At Daniel cutter mi dito'y balay. Pumulag ka, Jonah. Ha? Numalpas na kaserbisan, isublat mo ba ni bakit ko? Bakit? Anyat kaya't mo karamidan ni Jonah king ka. Agpamassage ka, wano agpapukis ka, wano agpakulot ka, wano agpakuko ka. Ay saan? Saan ko apagan anaw? Na? Ala, kagura naksamat ni bakit mo, Bunjing. Ah? Ay, saan natin? Agbinulan kami. Iso ama di timod na. Mala, umunag kan. Maray bakit? Sumango ka man.
Di ka kaya paspasugnog. Tawa mo madingar aramidakin ka. Anya kamatan, ang damat ni mamita nga ayabam amang manicure kan ka. Ngamdyan pa ex mo. Unay lakit din aya. Patintumod lagi ta ex ko. Pagimunam. Nabayagan na nagsina kami kini Jonah. No apay matada kita ex mo, tigay kayat mo nga ayaban dito'y balay. Nagadumat ang mabalin mo nga ayaban. Ngam no apay nga isuda pahit. Ay na, agasawatan ba kayo? Si ka nga ro ti winner dito puso. Si ka ti kasar ko, ti inasawa. Si ka ti reyna dito puso. Awanin ti sa balipay. Alan sangunak man, dinaktal-tal likod ang please. Maturog ka kitin. Masurunakan ka bunjeng. Inayapan man kanugaya man day adyo na balay bunjeng. Pag sinsinublatom kanu idakin ni Mayang nga ay ayaban ijay balayaw. Wen, yung trabaho ti makagapaw. Naapay nga umay day balay. Amo yung may alabandera ni Mayang. Kan beautician ni Jonah. Ay na anak ko, amom lang nga ruden apagim imunan ni Marida gijay ababae. Ta ex mukat nga rud ida. Ay na. Pamin ano ayat tinapalabas. Napalabas lang arudan. Lusya, saan ko lang pagimunat ti ex ni bakit ko? Napalabas nga arudan, pagimunang pailaang. Saan mat nga rud nga agpada ti ugali yu iti asawam. Nalabos mo't apanagimon tararamidan na. Naimon ngamin at talaga di manugang yun, ana. Pagimunan na amin nga ex ko. Kahit amom anaimon karkarwam ma. Sardengam nga minan nga ay ayaban ijay balayo dagijay ababae. Ay na, kwartak di tang ko kadakwada. Kumaano kwarta di asawak tayo so. Yung kwartak may, kan para mo laking kwa na tararamidag. Takayat kula ang saan amarigatan ngagtrabaho di balay. Padalusak pa'y dagiti ko kuna. Di na pa'y kaya, tikas ta. Anya? Hindi ka man amo na lang. Yung kasla maragragsa kanak no makitkitak dagiti ex ko. Nangrona no, kasday nga umayday di balay. Kasla pa nagriknakit. Nakatata-erak launay na lang. Anya? Jak kayatan ti mapan iji balayo bunjing. Mismisuutan na man ni Bakumaw. Kasday na laeng. Style na mayang. Kasla ka na yung nga binulang na dyan. Iso paspasin siya. Jak umayan. Mabaina kon. Kan kanayon anak ka tiger look kanyak. Di nan sama kaya ti panaglablabadak kan panagdaldalos ko iji balayo. Ay na umay kakit di mayang. Di mo ikan kanu dyan sawa. Baka pagimimunan naman. Ay ko baya mga gimon dita. Awan mo madingar inaramit ta. Huwag magkidi ang mabuti nga kung kani Bakumaw. Ay, basta umay ka aglaban no bigat mayang. Sika lang, di magustok, di pa naglaban. Iso nga umay ka, wan. Nanang, ibatik man pa'y dagiti apo kuyo dito balayo. Day, papanamaya mare. Basta, ada importante apapanak, nanang. Sige, sana balitawan mo't kidi ti papanak kita. Agyaman nak nanang. Nanang, ada ka di dagiti agiina dito. Dagiti mo't laubing tadda ditoy. Awampay ni mare. Napananaya, nanang. Jak manamaw, basta kunana mga da importante papanan na. Anya? Nanang, yaud ko nga rudan dagiti ubeng. Anya nga oras idisimmang put ka idirabi ibakay. Parbangon sa mo tayo jayay. Wen, panaladaw analpas ti party nga inatendaran mi. At da parti nga inatindaram, ngam di ka pa'y nagpakada alimwar. Ay, awan lod ko apang text ko kan ka. Anya? At sino ti kaduam? Dagijay batch ko, idi high school. Anya? Sige, tagdi ko sakman. Dagasendak da Loreto. Ha? At sino alureto? Jay may sa kadagiti batch ko, idi high school. Ha? Ni Loreto nga ex mo? Awan, Anya? Dudwa kayo? Ngagkuyaw? ado kami. Dagasan mi dagiti daduma pa'y abarkada mi.
Ni Loreto nga minti adalugan na. Kat siyak ti umuna adagasin na. Anya? Kahit dagiti ubing ngay. Asino ti kadwada? Ipan ko pa na igibalay dananang ah. Ay. Bakit saan ka nabalasang ha? Di ka man sumanursura kasta. Italaang man. Maburing ak dito balay. Iso nga agrelaksak man man. Oray sagpaminsan laang. Nadadaal kat Jerepta. Di mo't lumamiisan. Ay, adamok nga agriper. Expert nga agriper iti appliances day jay. Ta iso ti trabaho na. Ay bam tuman nga rin bakit. Ta ipatarimaan taman. Barang ma-repair pa. Isupay ti matipid ta. Talaga ang makatipid ta ah. Tadakkel ti discount ko no iso ti agriper. Punjeng, kadwa ni Loreto. Iso ti mang repair iti nadadael arefta. Limbag nga oras yaw, bunjeng. Maala, sumrat kan Loreto. Okay, maray. Apay ngay, adya ex mo ti inayabam amang repair itiref tamaray. Anya ko matidangkas na. Nalaing agriper ni Loreto. Kandakil ti discount takin ko na. Libre pa'y ano kayat ko. Anya? Ay, inakman kit di isaganan ti merienda na. Kan agluto ak iti naimas asidaan. Ta iso ti ipasidakkan ko na. Loreto, pusto pa'y tayta. Ag merienda ka pa, ta isaganak ti merienda. Ha? Inak makichandan bunjing. Bantayam dagiti anak na. Sige. Urayik ni Loreto, tamakilugan ak itilugan na. Agpaili ka nukan. Ha? Apay ang makilugan ka iti ex mo? Kat, man ano ko ma. Awan mat dakas na. Awan mat relasyon mi. Ex ko mat. Ammo mga ex mo, makikuyog ka. Aslawan delikadesa mi tigas na aramido ma. Ne, anya ko mati dakas iti day tangay. Kat awan mat relasyon mi. Ex ko nga rod. Buludak ti saom. Tinapalabas kat napalabas. Ha? Lipatan tan tinapalabas. Tanabayagan ang nagsina kami kin ni Loreto. Di mo ko na nga agimon ka, Punjeng. Ha? Awan dakas na no agkuyog kami kin ni Loreto. Awan relasyon mi, Punjeng. Agkuyog kami lang. Kan awan mading aramidan mi. No kasi ding agkuykuyog kami. Ay! Di ka mo pa makitsinda! Ha? Siya tirumwan! Agbati ka dito balay! Ne, apa yan? Sa anak amanhig! At darik na ka masakitan! Ammo mga ex mo, makikuyog ka ang guwana! Di ka makikuyog iti dahil dyan lalaki ha! Patasim tim makikuyog, tadakis ka kanyak! Amo magayam ti masakitan. Adamot gayam riknam. Nga maapay hapas pasakitan na. Ha? Adama gayam riknam makasta. Nga maapay akanayon mo nga yapan nagitex mo dito'y balay. Apay punjeng. Ala, Rosro, di ka nagsangit ba kay? Surin wayan, surin. Di akong ulitan dahil dyan minaramit ko. Di akong ayabandag dyan nga ex ko dito balay. Promise. Ala, huwag gusto na surin, huwag. Ayatin ka ba kay? Promise. Liklik ako nga aramig dahil saan mo akaya. Basta di ka ba makikuyog iti dahil dyan Loreto, huwag. Wan, sanan. Ingkagarak laang dayjay. Tapno makarik na ka. Iso apasensya ka mo't alakay. I love you. Bakit ko? Ang ara ko pa nga. I love you to nakay ko. Bakit ko? Nagpinakawan kami nga ro iti asawak, kat nagkinaawatan kami manen. Nawatak tirik na ti asawak, iso aliniklik ako nagiti ex ko. Kat itaan naragsak kami ngagdandan na. Agraman dagiti anak may. To'y pagayam mo, bunjeng. Tay kanayo namang ngagantayo pagayam bunjeng. Noan niya timulam, isuntumutlaang ti apitam. Isuan na saya ato na itan nagkinawatan kayo matlaang. Liklikan yung tagpin na sakit tap nagtultulo yung ti kinaragsakyo asa nga pamilya.
Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, ni pagayam bunjing. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyaman kami, kan Diyos tagnina, kada kayo. Amen. Manang Biyanan! Hello, papagayam! Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat nga intay ba sa itakat. Manipod ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Kastiman, tisurat, ni pagayam tayo naglingad, itinagan akrisa. Dear manang biyanang, arapaap ko ti bumaknang, iso na pilya kitagbalin anobyo, tati kayat ko pakyasawaan, katayad da mabalin na, tapno instant ti babaknang ko. Saan na pa nagpalastog ngam andamot it surak, iso nga dumat dagita gusto kanyak. Ngam no pada ka nakurapay tagaram kanyak, basta dadagos kanyak. Rugyak nga rudan ti agsalaysa. Naimbag nga oras yo, Nana Maria. Mabalin ti umay? Ay kawun sumrag ka, Gino Barok. Agyamanak, Nana. Malahumay ka. Nagdugaw ka. Ni ka di Krisa ti masapul mo, Barok. Uwan ko man, Nana. Adda ka di? Ay, ada. Ada jay silid na. Agsilsil phone. Mabitlaan tayo baka. Masadutak arumar, makaturturo ka. Didak paruwaran dito'y silad ko. Awan oras ko asumango iti asino man abisita dita. Ha? Ay, sige, Nana. Baliwak to lang ang tagpasyar. Tama nga na makadisturbo akin ni Krisa. Ay na, pasensya kan, Gino Ay, awawatam lata ko manta anak ko Ay, kan, ibati kong ti ginatang ko a burger kan ice cream. Kanan yung tulatan kini Krisa, Nana. Ay na, yawid mo, tadi nakamot sang wundya anak ko, Barok. Ay, saanin, Nana? Para kada kayo kini Krisa, dayta. At damat ginatang ko para ijabalay, Nana. Anyamot ti kasta nga style mon, Krisa. Nabainan pa'y piman ni Gino iti naramid mo. Pagan ano ko maday di ataw. Kanayon ko lang aruden ako silapan. Ngam di pa'y lamang rik namot. Ay na, Krisa, sana nasayati kasta nga ugalim Ay, agsupla-suplada kakidain. No di mo ida kaya at kasarita mi tinasayaat. Sana kasta supsuplada am ida. Dagulit damat ngamin. Ay kataganos ka kursunada da kakat nga rodan ako. Nuawan pa nagayat mo kadakwada ibagam iti nasayaat, di kagungungat. Kasursuron akit kitaan ti panagrup-rupa da. Uray kumamat no gwapo kan baknang da. Ha? Inton maminsan nga umay mananday di Gino. Ibagayot awanak. Diyo paspas trekan dito'y balay. Ayun ganyam. Kanentayon ati ice cream. Tamarunawan. Sayang. Ha? Naimas nga iparis di ta burger aginatang ni Gino. Mangantayon ananang. Tapag isong mabisinak manun. Naa! Naimbag nga oras mao, Chris. Ay nanang! Umay kayo! Adda ni Tata Sani! Nanang! Adda sa nga iliyo! Mabit lang, matagdigdig usap. Urayin yun ni nanang ko tata Tagdigdigos pa eh. Ay, kwa. Isaan anila ng mutigagarak. Nanang! Darasin nyo ata ni! Matiktikanan ni Tata Sani. Sige tata, urayin yun dito'y balkon ni nanang ko Tadda kay aramida. Ay, ni Chris ako matigagarak, Maria. Wan, amok day ta sanay. Tamo ka kursunadam dya anak ko. Hanggang timaray mutan. Ha? Nay, ay napanan na ngay. Nagnay jay kusina. Napan siguro di ta karuba Aniya? Ay, di naksamit kayat jay anak mo, Maria. Ay, di ka kayat nga upayan sanay ang napili dya anak ko.
Amom ti kinasuplada na. Nang runa no may papaniti lalaki. Maria, Ay nagsaysayang kalay ti oras mo kung kuana. Iso pa nagkunak, sumapul ka langan iti sa baling armam. Saan lang nga oras ti saysayangam iti anak ko? Pati kwartam. Tatunggal umay ka kadaytad mo pasarabom kang kuana. Sayang. ay, oray ko no sangwan na. Kaya't ko amang ngagan amis mo kan kuana. No talaga, adinak kayat. Di namat nga rod kaya ti sumangukan ka sanay. Taglibas mo ta pumanaw no sarong karam. Ay, anyan. Ay, nga mala. Saan ka mapukawan iti namnama, Maria? Bareng no sangun naktumatlaang. Ay, kanuan gayam. Ibati konto'y pasarabok kini Grisa. May sa kilo abang aus. May sa karton adunat. Kan may sa kilo a grapes. Ha? Ay nakababainan kan ka sani. Tila may titad mo iti anak ko. Kadi nakamot kaya tasangwad. Sana balen. Basta ibagamdukan ko na nga inted kaw na kita. Ay na, nagsamit-mat da ito agripsan. Nanang, umay kamat mga nun tanay. Maibusan kayo, nagkapoy-kapoy kayo. Ay, Anyat sinaayan nyo di tayo. katsi ka. Itartarayam di tao no may sumarungkar. Ngam nagrawat ka matamang ibus iti pasarabo na kan ka. Kat kanin tayo tainted na nga ron. Alangan nga ibulang tayo. Wana ngam sangwam kumamot ida. Ano kas tiya sarungkaran da ka? Ay nananang, nudyak sinango ida. Kaawatan adyak kayat ida. Kan may sa, alangan mo't nga ibulang tayo dagiti ited da amakan. Kanin tayo Anyaya ti sapsapulam iti may sa lalaki, Krisa. Di ka pilamang pili ka dagiti agararam kan ka. Mapmapanan ti tawan. Apay, kayat mo ti mabakatan na balasang. Ay, manyak mo't na. Yak kayat ti agbaa ka niya. Kayat kumit ti agpamilya Kat sa di ka makinobyo. At dami ng asawa may agagayim mo. Si kalatawanan. Ay na, yak pa'y nakita tay dream boy ko, friend. Apay, anya nga minanya ti dream boy mo. Gwapa, ano baknang? Gwapo kan baknang. Di adan, kan siyempre, nasingpot. Anya? Ay, sus, di ka una agarapa, apren. Narigat ambisyo sa unay. Ay na, kakaiso na alibre ti agambisyon, friend. Ay na, mabakitan ka balasang no na nga to unay ti standard mo. Ay, basta, urayak nga dagaram kanyak akasta, friend. Napintasak mo't. Padyak nga da gusto kanyak a professional. Nga uray awan ti inturpos ko a kurso. Ngamin, napintasak, friend. Ay, agawid akit din. Tanabanuga kun nga agis strolling dito'y plaza. Ay, no adda ko mga minlugan ko man. Mayat ko ma. Awan man. Ay, kaano aya ang adda anak itilugan. Daytay ko makatumpo nga iti professional nga asawa ka. Taybak na. Ay na, nagmayat kat ko man. Ha? Aljon? Si Kadaytan? Uwan, Krisa. Ala, limukmag ka. Iso adandan ni di ka nailasin. Kinabayagan adita nagkita. Kunakit di ano nag-abroad ka. Uwan, nag-abrudak edi. Yung idinagawidak. Tuloy ko tinag-eskwela. Aging ka nakaturposak. Kasta aya. Ay, isumit lagayam anak ka uniform ka iti uniform ti pulis. Balasang kabay? Wen Aljon, si Kangay, nangasawa kan? Baruak pa, Krisa. Ha? Talaga? Uwan. Ay, intaman pa yung merienda. Pag-istoryahan ta, Krisa. Uray ta paawidak mo ten. Eksakto lang amin anakita ka. Sige, intan Aljon. No, kasta? Nagkita kayo kun ni Aljon, Krisa? Wen friend, katay na, ad-adati mercy ka. Kastaya? Ang uray ka. Di mo't ka na yung nasuplada kami di tayo jay.
Saan mo pagananaw? Ay na, di mo ipalagip tinapalabas, friend. Lipatan mo dagit na. Ha? Ay na, di mo lam mo. Kanayonan nga agchat kanya. Kan pasaray ipasagid na ti panagaram na kanya. Anya? Kayat mo, Mike? Ay na, saan ko nga ugali tagpakipot? Aklo nakadagos ni Aljon, nagdaton kanya. Nanang, ada kadwa kasi mangpet. Ni Aljon, nobyok. Ha? Agmanok na. Ay, God bless you, Barok. Si katay kadalan ni Krisa iti high school day. Uwan na. Ay na nanang, sir ko na yumatkin ni Aljon tapulis ni Aljon. Ha? Ala, tilay bagbagamat, Krisa. Kababain. Ay na, basta siya, proud ak unay ken ka, Aljon. Ay ko, naimbagman ta kinayat mo latat ya anak ko nga uray sa na professional lakas kan ka, Barok. Ay na, nabayagan nga agayat ni Aljon kanyak nanang. High school kami pa ila idi crush na. Ha? Ay, nala. Ingkakot mang isaganan iti merienda tinobyo manakaw. Friend, kadwak ni Aljon, may asawa to be. Ay, kumusta nga Sir Aljon? Di na ako manawagan iti sir. Kas kalasab sa bali. Kasta tirong mga mayawag kang kata, pulis ka kang aroden, sir. Sige friend, mapan kamin. Saan kami nga agbayag? Tadapay papanan mi. Sige, ingat kayo. Nasaya at nakita da ka dito, Istorgino. Ha? Sino nga itakaduam, Krisa? Nobyo. Gino, professional to nobyo. Honey, iso ni Gino. May sakadagiti admirer ko. Nice meeting you, bro. Kastamat, sir. O sige, panawan da kan. Tagpaili kami pay Gino. Ala, mapantanhan. Aday tan di tricycle, honey. Parahintan. Para! Ay, agpaili ka, Krisa. Wan tata, ay wan, kadwak ti boyfriend ko, ni Aljon. Ha? Ay, nukasta, adan nobyam. Wan tata, professional ni Aljon. Ay, kasta ka day. Uwan gayam, adapay itulod ka. Ay, ijak pay agpaili, Krisa. Mangkita kayo lagan, iti sa bali, pagluganan yaw. Di mo ko manibagbaga professional kalagit ang amom, Krisa. Kababain. Anya ko mati kababain iti dayt na. Rumbangkit di ko ma-proud ka Ang mga nibagadang agpalpalastugak. Jacket ti kastahan eh. Very humble ka mat na unay, honey. Oh, katkasano, tulagan tayo ka din ti kalay sata. Sika man. Palubusan na kakadin ni nanang mo ang mag-asawa? Ay na, nabayagan Siyakla tagmadmadi, tawan magusto kadagiti agar-aram kanya. Sika lang ti kinayat ko, Aljon. O sige, dumanon kami nga rodan, honey. Ikasano ngay anak ko. Kinilumot ka no akarni ti gatangan tayo inton kasaryo. Ay na, awan problema iti dayta nanang. Praktikal ti biag itan. Kan naku napay da Aljon ada tayo lakano tagsasango inton kasaryo. Wen, tasayang di igatang iti baboy kas kadanwang. Pangrugyan milangan May kawan na. Sa bagay, tinapatag, agkasar kayo, tanay. Kanayo nanti pa nagkuyog yaw. Dakal madgayam ti balayo, Aljon. Wala ni. Dito'y tinapanan ti kwarta. Ha? No kasta? Sika tinaggastos dito Wen, iso na lang ta adu kami agnanad dito eh. Siyam kami agkakabsat. Kat adamin nagiti pamilyada dito eh. Anya? No kasta? Ado tayo ngagkakabalay, Aljon? Wen, bakit? Anong santan na? Sana balik. Ta dabukod ta silid dito eh. Kasimot ngaming dagiti kakabsat ko.
Siya klaang tinamlaman da makatulong kadakwada. Awan trabaho da. Anya, apay ngay adida sumapol iti pagtrabahuan da. Adamot kit di pa kipurpurdiyaan da no minsan. Anya, Isasapay ko ma, tama no samtiag na dito balay mi, Chris ha. Balay tayo, kunak kuma. nagsweldo kan Aljon. Manon abulan nga agdandan nata. Ngam di ka pa'y nagrimit iti sweldom kanya. Basit lang amin ti mapatbati ti sweldo bakit. Ta, naglunak idi. Kat ibaw-bawas da iti sweldo kilon ko. Anya, Kat ti mapatbati a sweldo. Agdiretso iti dua aputot ko, iti XGF ko. anya, no kasta. Adda ex-girlfriend mo. Kat adda duang anak yo. Uwan hani. Saan kami ngagkaalaan? Iso nagsina kami idi. Ngamjak in kasar da jay. Tas ikagin nga rutin kasar ko hani. Nagijay anak ko ti supsuportarak. Apay ngay, adi mo imbagbaga kita kanya. Sorry, Krisa, ha? Nagamaka kami. Amangan mo sina anak. Ha? Pakawanan lang ko ma, Krisa, okay? Kumusta ngay, friend? Agilibri ka mamot. Hay, awan kwarta. Anya? Di ka mamot. Sikat awang kwarta na, ha? Profesional di asawam. Apay, hindi na irim-rimit ti sweldo na kan kaya. Hay, saan man aday tati pagsaritaan? Mangibaga ka man kiti no adda mom apagtrabahuan tagtrabaho ta. Ti amo dagiti tattao na pintas ti biyag ko iti sidong ti asawak. Ti amo da aglaplapusana nak. Ngem di dala mo apasaray makautang kami pa yan. Tasaan mo't lang amin na dagiti putot ti asawak iti ruwar ti subsuportaran na. Tapat ti dagiti kakabsat na katultulungan na ida. Namin anong imbaga kiti asawa kalumasin kami ngem di nakayat. Iso ano masurunak, pasaray agawidak iti balay me. Tamay stressak. Kat ita, nagsapulak mutan iti trabahok, kat agtintinulong kami nga gasawa, amang isaksakad iti panagbiag me. Kat jakam mo no kaano makalungaw kami iti panagbiag me. Alakastan, to'y pagayam mo, Krisa. Kasaritam lata ti asawam. Ay wam, pagayam Krisa. Ibagaman na sa isaya at mutlaeng no lumasin kayo iti pagnagdanyaw. Agbukod kayon. Tanod da ka na yun ti asawam iti puder dagiti kakabsat na. Ad-adda asumadot da nga agsapol iti trabaho da. Ta syempre, adda ti kabsat da naman damang tulong kadakwada. Nala, agan anus ka. Anya nga ikat kinayat mo mat ti asawam. Bueno, papagayam ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam Krisa. Dito'y darama tayo.